citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, tulo ka mga lalaki arestado sa drug bypass operation sa PDEA Basilan. Otoridad may gamit og body camera atol sa operasyon. Department of Migrant Workers gihingusgan ang kampanya batok human trafficking sa Dubai ug Northern Emirates. Sa detalye sa atong mga balita, arestado sa gilusad nga drug bypass operation sa PDEA Basilan ang tulo ka mga lalaki nga nagpayuhot og illegal nga droga. Usa sa mga dinakpan ang tricycle driver. Kapin 100,000 pesos nga kantidad sa gituohang shabu ang nasignit sa operasyon o gisigurong walay pagduda ang operasyon migamit og body camera ang mga operatiba. Anyang report ni Grace Alcunaba. Gipahapa og usa-usang girikisa sa mga operatiba ang mga suspetsyado sa gihimong buy-bust operations sa Provincial Drug Enforcement Agency Basilan sa Puro 4 Barangay Maligaya, Lamitan City, Basilan Province. Alas 8 sa gabi, Setyembre 28. Ug didto nakuha ang mga illegal nga droga sa nagkadaiyang party sa ilang lawas. Giila sa PDEA Basilan ang mga suspects nga sila si Jomar Alfaro Pantaleon nga taga Barangay Limuok, Wilhelm Manlangit nga nagpuyo sa Barangay Maligaya ug si Jul Hamri Hasim nga usa ka tricycle driver nga parihong residente niining lungsod sa Lamitan. Matud sa PDEA, ilang gipahigayon ang buy-bust operation human sa gihimong test buy sa usa ka suspect. Nakuha sa posisyon sa tulo ka suspect ang gibana-banang 15 ka gramo nga methamphetamine hydrochloride o shabu nga adunay estimated value nga 102,000 pesos, usa ka identification card, usa ka unit nga Android phone, assorted drug paraphernalia ug cash nga 61 pesos ug usa ka genuine 1,000 peso bill nga gigamit isip buy-bust money sa mga operatiba. Ana-ana karon sa Lamitan Police Station na ang mga suspetsyado samtang giandam sa Lamitan City Police Office ang pagpasaka sa kasong paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Samtang ang mga ebidensyang nakuha kanila gidala sa Basilan Crime Laboratory aron gamiton kining ebidensya batok kanila didto sa korte. Ang buy-bust operation gilangkuban sa mga personahe sa PDEA, kuyog ang mga miyembro sa Lamitan City Police Station, 53rd Special Action Company, Special Action Forces, 1st Provincial o Regional Mobile Force Basilan, Basulta, ug ang Alpha Company sa 8th Infantry Battalion. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe! Gidunulan na sab og financial assistance sa lokal nga gobyerno sa Mati City, Davao Oriental ang mga nasunugang residente. 15,000 pesos ang nadawat sa pamilyang totally damaged ang panimalay. Ani ang report. Gihimo ang distribution kaganihang buntag Setyembre 29, 2022. Nagipangunahan ni Mati City Mayor Michelle Nakpil Rabat. 15,000 pesos ang nadawat sa pamilyang naugdaw gyud ang balay. 10,000 pesos alang sa partially damaged ug tag 5,000 pesos alang sa mga sharers ug renters. 22 ka mga pamilya ang biktima sa sunog niadtong Setyembre 17, 2022 sa Barangay Science sa Mati City. Ang pondo nagikan sa Emergency Shelter Assistance sa Mati City Social Welfare and Development Office diin nakadawatan sila og una og tag 3,000 pesos. Gidasig ni Mayor Rabat ang mga biktima sa sunog nga padayong magmaligon ug dili mawadan og paglaom kay dili sila pasagdan sa gobyerno. Kayo mawala ng paglaom. Never. Babangon at babangon pa rin kayo. Ang importante ay buhay kamo. At nandyan ang gobyerno nyo na nakikinig. Ang inyong local, which barangay science, and of course the city government na handa mo tabang sa inyo. So for now, ito lang mahatag sa inyo, a little something, no cash,
para makamove on tang tanan. Midunol na sa og pasiunang hinabang ang LGU Mati sama sa food box, kitchen, hygiene ug sleeping kits. Nag-abot-abot sab ang hinabang kay bisan ang provincial government mihatag sab og assistance ug bisan ang mga pribadong sektor sama sa Newsline Philippines. Girekomenda na sab sa LGU Mati ang mga biktima sa sunog ngadto sa National Housing Authority kon NHA alang sa Emergency Shelter Assistance Program nga pwede silang mahatagan og financial assistance aron makatukod balik sa ilang mga balay. Mas gipatutukan karon sa Department of Migrant Workers ang global campaign Batok Human Trafficking. Kini ang resulta sa pinakaunang hybrid town hall meeting sa mga bag-ong opisyal sa Philippine Department of Migrant Workers sa Dubai ug sa Northern Emirates sa mga OFWs. Ani ang report ni UAE News Bureau Chief Henry Abenis Makahilo. Gihimo dili pa lamang dugay ang pinakaunang hybrid town hall meeting nga giorganisar sa buhatan sa Philippine Overseas Labor Office in Dubai and Philippine Consul General in Dubai and Northern Emirates nga nagpahibalo sa mga OFW sa mga bag-ong programa ug mga estratehiya sa Philippine Department of Migrant Workers o DMW. Personal nga mitambong sa naisgutang pulong tali sa mga bag-ong opisyales sa DMW ug mga OFW sa Dubai and Northern Emirates si Attorney Patricia Yvonne Cuanan ang Undersecretary for Policy and International Cooperation aron hisgutan ang bag-ong global campaign against illegal recruitment and human trafficking. Sumala ni Yusek Juanan, usa sa mga mandato sa iyang buhatan mao ang pagpakaylap og impormasyon bahin sa illegal recruitment of human trafficking. Apan iyang giklaro nga ang kalampusan sa naisgutang kampanya dili lamang pinaagi sa pagpaningkamot sa gobyerno kundi kinahanglan usab ang kooperasyon sa publiko. Matud pa ni Juanan, kanhing criminal lawyer ug migrant workers' rights advocate, ilunsar na sa DMW ang mas paspas ug mas dali nga mga pamaagi o sistema sa recruitment aron dili na maglisod sa pag-apply ang mga gustong manarbaho sa laing nasod. Sa maong paagi usab, malikayan na nila nga mamahimong biktima sa mga illegal recruiters. Giawhag usab ni Yusek Juanan ang mga Filipino community leaders sa tibuok kalibutan nga tabangan ang ilang buhatan sa maong kampanya. Pinaagi sa information dissemination sa tamang proseso sa pag-apply og trabaho sa ubang nasod. Sa laing bahin sa Philippine Minister and Consul General in Abu Dhabi Malford Angeles nga mitambong usab sa maong pulong, nagpahibalo nga aduna nay Memorandum of Understanding ang gobyerno sa UAE ug Pilipinas batok sa human trafficking. Diin pinaagi sa maong MOU gikinahanglan ang kooperasyon o koordinasyon sa mga concerned agencies sa duha ka nasod aron masugpo na ang mga illegal recruiters o traffickers nga nagpadayon og pamiktima sa mga Pilipino nga nangandoy nga manarbaho sa laing nasod aron katagan og mas maayong kinabuhi ang ilang mga pamilya sa Pilipinas. Henry Abenis Makahilo, Newsline Philippines. Stay safe. Nahatagan og kahigayunan sa Nanay Nicolas Diaz Alvarez Foundation Incorporated sa Davao del Norte ang nagkalain-laing sektor sa sosyudad nga makatuon sa gagmay negosyo aron mapalambo kini. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Seryoso ang mga partisipante nga naminaw sa mga speakers sa usa ka adlaw nga basic entrepreneurial skills training sa Nanay Nicolas Diaz Alvarez Foundation Incorporated sa Basilio Events Place, Barangay San Miguel, Tagum City. Kay buot nila makakatun sa pagpadagan og gagmay negosyo aron makasustener sa hagit sa kinabuhi. Apil sa makatunan ang mamahimong ligdong nga leader nga maggiya sa usa ka grupo aron mulahutay. Hapit gatos ka mga individual ang mitambong sa training nga gipanguluhan ni Jen Maliwanag ang chairperson sa foundation. Atol sa training, adunay workshop nga magsilbing giya sa mga partisipante sa aktual nga sitwasyon. Sagad miapil sa training ang mga experience sa kinabuhi gikan sa lain-laing sektor. Naay nagpadagan og gagmay negosyo, grupo sa kababayenhan ug kalalakinhan. Tumong sa foundation nga mahatagan og giya og suporta ang taga Davao del Norte sa pagbarog sa kaugalingon aron makatabang sa ilang pamilya ug komunidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Davao Region, stay safe. At tangi! Usa ka barangay sa Lake Cebu benepisyaryo sa 2,000 similya sa lubi. O World Rabies Day, gisaulog pinagi sa massive anti-rabies vaccination.
ang dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Gisaulog sa lain-laing provincial, city ug municipal veterinary office ang World Rabies Day pinagi sa paghatag og serbisyo ngadto sa mga binuhing hayop sama sa iro ug iring nga gipangkapon o giturukan og anti-rabies. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Klasik-klasing serbisyo ang gidalit sa Tagum City Veterinary Office sa Davao del Norte, sama sa rabies vaccination, pet castration kun kapon, rabies awareness seminar ug paghatag og mga vitamins sa mga iring ug iro. Paagi kini sa pagsaulog sa World Rabies Day. Tumong sa lokal nga gobyerno sa Tagum nga magkahiusa ang tanan aron luwas o rabies-free ang syudad. Pwedeng mo-avail ang bisan kinsa pinaagi sa pagbisita sa City Vet sa Energy Park o magpadala sa ilang mensahe sa Facebook page sa Tagum City Veterinary Office. Samtang sa Lake Cebu, gikapon sa South Cotabato Provincial Veterinary Office ang 23 ka mga hayop nga gilangkuban sa 14 ka mga iro ug 9 ka mga iring. Giorganisa sa Municipal Agriculturist Office ang aktibidad kinisubay sa selebrasyon sa World Rabies Day nga natigayon sa Municipal Gymnasium Poblacion, Lake Cebu. Gisalmutan sa mga dog ug cat owners sa Lake Cebu ang aktibidad. Gawas sa kapon, dunasay gidalit nga rabies vaccination, libreng pet care kit ug consultation. Nagpasalamat ang Lake Cebu Municipal Government Unit sa Provincial Vet sa ilang gihatag nga suporta ug sa mga responsableng pet owners nga may pahimulos gyud sa gidalit nga mga libreng serbisyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Sa Kidapawan City, naglusad sab og massive anti-rabies vaccination ang Office of the City Veterinarian nga gisulod gyud sa mga tigbakuna ang mga purok sa barangay poblasyon. Sama sa ubang lugar, nang hatag sab og bitamina ang OCVET para sa mga binuhing hayop. Ani ang report ni Marvin Revilla. Gisulod gyud sa mga staff sa Office of the City Veterinarian sa Kidapawan City ang mga purok sa barangay poblasyon aron magpahigayon og anti-rabies vaccination kagahapong adlaw, September 28, 2022. Nagpakita sab sa ilang suporta ang mga nagbuhi og iro og iring kay sila na mismo ang nagrepresenta sa ilang mga hayop nga mabakunahan kini aron masigurong walay malaktawan ang taga-OCVET. Nagmontar sab sila og vaccination hub sa City Pavilion og dinhi aduna nay ligation, neutering of distribution sa mga
bitamina ug antibiotics sa mga hayop. Pulo ka mga vaccination station ang natukod alang sa 31 ka mga puroks. Target sa anti-rabies vaccination ang 500 ngadto sa 1,000 ka mga iro ug iring. Ang mabakunahan og 80 ngadto sa 100 ka mga hayop para sa ligation ug neutering karong adlaw. Gihimo ang massive anti-rabies vaccination isip pagsaulog sa World Rabies Day nga dunay temang One Health, Zero Deaths. Nanawagan ang OCBET sa mga tagiyaw iro ug iring nga pahimusla ng higayon og pabakunahan ang mga binuhing hayop. Nagpadayon usab ang panawagan sa OCBET sa mga lungsuranon nga mahimong responsableng pet owners. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe! Libuan ka mga similya sa lubi ang gihatag ngadto sa usa ka barangay sa lungsod sa Lake Cebu, South Cotabato aron ipangtanom. Nahatod na sa barangay Hanuon, Lake Cebu ang unang hugna sa coconut planting materials gikan sa Office of the Provincial Agriculture, South Cotabato. 2,000 ka mga punuan ang nahatod na sa barangay. Parsyal lamang kini sa 6,000 ka mga lubi nga gihangyo sa barangay Hanuon Council ngadto sa Opag. Nagpahigayon ng daan ug meeting ang matag ahensya o mga mag-uuma nga mao'y benepisyaryo una gihatod ang mga similya. Nga usa sa mga rekisitos aron maka-avail ang mga benepisyaryo ang pagsumite og hulagway sa gikalot nga yuta nga katamnan sa mga lubi. Matag benepisyaryo makadawat og partial nga 20 ka mga similya sa lubi samtang ang dugang planting materials ihatag dungan sa nahibilin nga mga lubi gikan sa Opag. Tumong sa programa nga mahatagan og alternative livelihood ang mga mag-uuma gawa sa pananom og palay ug mais isip erosion control sa rolling areas. Ugmaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab mi ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!